Hello guys, naata karon diri na pud sa lain nga farm. Rhode Island chicken. Narantag iya. Mga pura nga mo ito kadito sa. Tana ta og manok. Mga di po magbuhi ang manok. Oo. Hello, wow. Hala ka. Hala ka daghan oh. Incubate. Rhode Island ra ni tanan? Naay kang kanang batik-batik bitaw. PBR na siya. Guys. Ano po yung black astrolog. Wow. Tapos pikas, basila, ako pong isagulan o ko na kanang mga Kadaghan sa manok. ano po yung mga Rhode Island na ito, mga una yung liwat ba? Itlog. Oh, libre na ko mo itlog god. Libre nga. Pangonsumo na mag-itlog ah. Daghan naman kay ni, pwede na ni ibaligya ang mga itlog ani. Guys, daghan kay manok. Oo, tuwag incubators ba? Nawam ko dyan mo yung kurente ni. Huwag ka matuloy ito. Kay Ale mo. Saba pa nang jawab. Ano ko di? Ang mga piso guys, oh. Wow. Sakto na. Kapoy na. Hinahinan naman ko. Sunod mo na ni. Sugol lang muna ito. 23 ka po. 23 ka buo. Baik laki. Upat ka laki. Disinin ko ka bay. Dapat na-discuss siya lagi. Bay lagi. Pero ko ana kanto nang mga itlogay napit. Tapos, hindi. Puro ito sila nangitlog. Puro na nangitlog. Lagi, nindot ito sila. Mga sa katong pagsugod na yun kay ang daghan o kanang mapiso bitaw. Dako percentage ba nga mapiso sila. Kita ka to pila ka tray ang imong papusa. Gamay naman. Bantay siya na palabo. Gamay na may mapusa ron. Hindi na nikaabot ang katunga. Walay similya ilang itlog. Tungod sa init ba? Init sa pagtaon pa siguro nga kuan. Sa una ko kay kuan mo ko ini kanang ang itlog nila kanang breeder ba. Nga karon kay ano magisagulan kay naaman ni nauban man ni nila. Gwapo gid siguro kay partner gid sila no, na sila kulungan nila nga maupahan. Kana. Kay aron Mamo na yung plano unta kini na. karon mo pusa gid siya tanan. Mo pusa gid kanay kisikuan gid. Mo na yung plano. Kay nguban mo itlog ra man gud siya bisag walay laki. Kanang Mao na siguro nga walay similya kanang mo itlog man siya sa kuan, pagkaon lang. Oo. Kay katulog mo sige itlog, mo walay laki. ha? Siguro tug itlog mo walay laki. Mao nang way similya to. Sana may ipakaon din mo. Normal. Nga, bye-bye. Kanami. Kita di mas kuan ini di post sa. Nindot kita na. Kuan yang nakakuan di taga June kagulada man. Ano man yung grupo. Bisa gasa na siguro abot dagan mo ko grupo nga gi apilan ba. Gasa na siguro abot. Nya, mga to. Sige, salamat. Salamat. Ato laos mo ba? Pulong makalugar dito. Ano sa mamalek? O mano ninyo ning Mayo. Nakaroon Lunes. Pastilan Lunes. Yaw, umano nga way nabili na itong bagay na amon tanan sa pamilya. Anak. Oba? Ngadyaw man. Asa mo po dyan? Sa kuan. Nakabilubi sino? Dabaw di oro naman mga karon. Dili ba? Dili. Aw, dire ito sila. Labiti. Laman nung. Manghod, anong jek?
Manghod. Ang maguwang. Asa man ada pet? Ay, bawa kalingan iba ba? Na, ato sa amin. Salamat. Salamat. Salamat po dyan sa inyong Salamat. pag-anhe, matay. Ano mo kitang guritin. Diya to yung naghihapon. Alugar mo ito. Panghapon. Unsay, ngani mo? Ilo. Pilo katon. Hindi ako yan. Ako ito inyo. Kaya nagabot sa nila. Kaya ito magagabot. As ba? Kailan jawang. Kaya naman sa ura sa una. Nadong di naman ko, si matulog. Kanya. Salamat. Hangtod na. Lakay po. Graduate niya. Ang lagaw? Dito. Lakay mo mahuli na miluni. Oh, di ka na binigyan. Gan lari. Yadoy. Oh. Oh. Kanya, salamat. Dito dito. Oh. Dito Joseph what? Joseph. Juman, kasawang itutugbong. Ah, Joseph nga. Ano Joseph ba? Kuso? Oh. Doon na. Nani ba sin oh. Kay digid ma kuy ug man iro. Tungod dito sa kuan apay. Ha? Di manggod kay na may payag. Payagan kuanon. Katong payag wa. Untoy problema. Kay mo kuan dagar ng manok dito. Isin. Kaya ron safety gyud nga way makasud. Ang nakagwapo dito kay Bagnot. Daghan pa kasi sila kaunonon.